Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas. Og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini lang gyapon boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy pa dayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Biyernes pitsa 21 na buwan sa Agosto tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon hatagan pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas tumaskutanan karong nga buntaga mga higalaan. Special non-working holiday karong adlaw lukop nasod. Subay sa pagtimaan sa ika-43 nga kasumaran sa kamatayon ni kanhi Senador Ninoy Aquino nga gipusil patay kanhi sa Manila Airport niadtong Agosto 21 tuig 1983. Straight to the point. Ang mga trabahante nga mo trabaho karong adlaw hatagan og dugang 30% sa inadlaw nga sweldo base sa balaod sa pamuo. Straight to the point. At nagpagtagad sa karong nga buntaga mga higala sa atong pag-uban-uban nining atong tulumanon ug inyong nga tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin bantayan nga severe tropical depression nga dunay international name nga Saudil. Mo niyang panganday, no? O gamusod na sa Pilipinas tanawon paniga. Unsay mga ani mga sukit tig paminaw. Severe tropical storm kini mga higala. Gibana-bana mga kagalaan sa pag-asa nga mosulod sa Philippine Area of Responsibility sa Domingo or baka sa Lunes. Straight to the point. Gipaabot nga mo pakusog kini sa hanging habagat. Straight to the point. Kanig pagtagad robutaga sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon ug inyong nga tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin sunog niigo sa mga residente o residential area sa may sitio Kiosco, Barangay Basak Pardo, kaganina nga kadlawon. Straight to the point. Usa ang naangol human nakatunob og mga buak nga bildo atol sa sunog. Straight to the point. Kanig pagtagad sa karong nga butaga mahigala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong nga tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin usa ka culinary arts student nihimo og pagpanghulga sa pagpamusil sa usa ka pribadong universidad sa Dakbayan sa Subo. Pinagi sa komento niini sa TikTok video. Straight to the point. Nadakpan sa kapulisan human kini na ilhan og natultulan ang nahimutangan niini. Straight to the point. At nagpagtagad nga buntaga mga higala ha. Gipatagam ni sa atong kapulisan nganong himo-himo man mahigalag hulga diha sa mga eskwelahan. Straight to the Yan point. na pubiya na ni mga estudyante karon gumikan sa nahitabo sa Tacloban. Yan na pa nahitabo mahigala sa Zamboanga. Kung sabay nakaon ining maong culinary student mga sukit tig paminaw nga iya mahinong gihulga pod mga kagalaan kining pribadong universidad. Straight to the At point. inhatagay pagtagad robutaga sa atong pagmanuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa isla sa Bantayan, laing usa ka lalaki ang sunod-sunod nga ng hulga nga mamusil sa Bantayan National Senior High School, nadakpan sab sa kapulisan. Straight to the point. Nirisi mga higala, ato ning patagmo ning nani, kay ngano ba ning hatag ni glubat mga sukit tig paminaw sa mga kabataan. Straight to the Sa point. pikas bahin mga sukit tig paminaw sa kauluhan ombudsman, wa mabalakas pagbawi na ni Olri Gutisa sa iyang unang pamahayag. Doon na pa sila 28 ka mga testigo matod pa nga mubarog sa akusasyon batok ni kanhi Speaker Martin Romualdez. Straight to the point. Mga tao mahigala galing ulingo gitaon ining kasong Romualdez mga sukit tig paminaw. Matod pang BBM, patong-patong na nga kaso ang giandam sa ombudsman. Nakaingon sa tamahigala kadtong pamahayag ni BBM para ra gito sa iyang speech anang paghapon. Para ra gito sa iyang pamahayag nga aron nga ang mga tao mahigala makatch ang atensyon makaingon nga la murag seryoso si BBM na. Tan-awon nimo unsay stage mahigala sa kaso. Ha? Sus, marusip. Wa pa magani mahigala sa kuan napa sa pag ang kontra na nga priso na. Romualdez o pagkasugod.
Karon ni withdraw na si Gutisa kunuhay mo submit pa sa supplemental affidavit. Ni submit og counter affidavit mo submit pag supplemental affidavit purbida asa may giingon nga giandam ng patong-patong nga kaso dili pa man for filing. Preliminary investigation pa man. Sus ko na palang ko'y words nga pwede mabuhian sa kahanginan bida. Ako lang yung pugong-pugungan ko lang yun mga sukit ng paminaw ning atong ipanulti. Straight to the point. Ang masa sa taon mahigala para pagpatuo sa masa. Ora ba og tungod sa kaubos ng rating mahigalang BBM. Negative ang iyang rating. Puyok na lang ang masa ba mura bag am-aman mga sukit ng paminaw burag ba nga bata nga nihilak nga giam-aman lang yung taon gamay. Sige lang ay kabala kay kabaos na lagi mo kay wana kanang patong-patong na nga kaso batok ni Romaldo. Karon ang mga witnesses sinahinay withdraw katong mga Marines sinahinay withdraw si Gutisa hinahinay withdraw. Kisa may nagpa-withdraw na, ha? Patamataw kagahapon oy. So, moingon na po na mahigala nga ang presidente gusto gyud niya mapasaka ang kaso. Ang ombudsman sad isog kay pasaka ang kaso pero wa man tay mahimo kay ni-withdraw mga witnesses. Wala ninyo ibutang sa witness protection program. Ha? Aron nga dili mo withdraw, ha? Straight to the Kay point. kuyaw man na ilang kinabuhi ana. Pagbutang sa witness protection program naa sila ilang kaugalingong sweldo, naa sila ilang kaugalingong taguanan, na ilang pamilya ma-safety. Nya mo withdraw din ni ana. Straight to the point. Kanang man ibutang sa witness protection program nga inyo makang gigamit ang affidavit ani against Romualdez. Straight to the point. At nagpagtagad do butaga mga sukit tig papinaw sa ato paban-uban ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Am-aman lang yung taon, mga bata nga nang hilak, amaman ay kabalaka, makabawas na lagi mo hapit na, patong-patong na nga kaso batok ni Romualdez. Unya aron nga di, pag mo mabalakay, kabalaka kay naan na, magpalupad taglaki. Ita mga higala, am-aman lagi atol sa suna mga sukit di paminaw, ha? Nagkabalaka, mura ba kita mga bata, bitaw dahil nga na, nagbata bitaw ka na igo kasi mong classmate pero sa daycare ba daycare o di ka na grade 1 ba nya mga isla ay kabalaka kay mo baos ta yan pag da baos na wala mga tao may gala kay ang rating ngayon ubos nagmayon negative na ina may gala nga ilan mo kabalaka kay patong-patong na nga kaso makabawas na ta ha patong-patong na nga kaso batok ni Romualdez unya aron gyud nga mohilom ang bata niya mamama na kay kabalaka mulupad ang racket may si BBM mo unang sakay sa racket Kasi gusto mo kuyog, ha? Kasi gusto mo kuyog. Delikado mahigala, no? Ang una bang racket mahigala lagi palupad sa US o kato sa Russia, dahil. Butangan sa nato dito na ano, experimental sa daan may kato sang unggoy atong ibutang. Kuya, basi mo disgasya dito sa taan. At ang agi katawa mga sukit ti paminaw taga-tanig pagtagad robutaga sa atong pamanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin DILG Secretary John Vic Remulla ni butyag nga kadtong tinunan sa Ateneo de Zamboanga University nga namusil ni agi matud pa sa emergency exit. Pagsulod o pagsaka sa building hinungdan nga wa ma-inspeksyon ang gidala niini nga armas. Straight to the Ang point. emergency exit kanunay nga bukas panahon sa class hours. Straight to the point. Kani pagtagad mahigala sab sa atong pamanuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. mga anggulo sa impeachment trial, mga sukit paminaw ato ipadayon karong nga adlaw, ang paghisgot-hisgot labot ni ini mga kahigalaan, unya ni balik dasad mahigalang hisgutanan day. Tan-aw siguro nila murag wa pa man makatarog gyud dawn. So far mga higala ha. O gatong evaluate ang impeachment trial batok ni VP Sara, with due respect mga kahigalaan, aton pabuton basinya pa napabay bomba ipabuto o napabay pasabog ipabuto ngano man so far kining mao mga testimonya nabati na nato ni sa Quadcom nabati na nato ni sa House Committee on Justice sumurag wa mga tandog sa mga tao unya kung imong evaluate medyo alanganin ang prosecution mahigala dihado ang prosecution ining kalakiha medyo nakapabor ang depensa ining kalakiha Straight to the pero point. ta masayod sa sunod nga mga witnesses basi do na pagibomba sa ipabuto wa gani bomba nga ipabuto mga kaigalan bida. Ang mga senator judges ini managana gyud og ang magduwa sila mga sugid paminaw nakataya ang ilang political career.
straight to the point. At tungod ini nga nakataya ilang political career ng panggawa sa purong istorya mga sukit paminaw nga pwede na dili na gyud 16 ang 2/3. Paubsan siguro nila ang threshold mga sukit paminaw. At ang pagtagad robot tagas tuban uman usab nining atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the Kini point. uban pang mga skutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Yo! Sukbo! Andam na ba mo?